Umuulan ngayon guys. Punta kami sa dagat. Yung mga ariyan. Umuulan oh. Siguro ka. Kaya no umay ni Rambo. Ako pa. May nagsaka-saka umay sa ni Rambohaan. Ah, naikaglaze. Tita ah. Umay sa ni Rambo ni. Hala, mahangin. Ay naku. Hala, hala, hala. Punta kami sa ilog. Tignan namin yung aking sitaw. Hala. Hala. Ay naku. Nagalis, nagalis. Tanggalin yung sinilas. Tanggalin. Hala. Rain or shine, mag-take ng video para sa inyo guys. Yung payong namin. Ayan. Baka mabasa yung cellphone. Tingnan natin. Okay. Ay, ayan. Dito na tayo sa aking tanim. Ayan. Uy, marami na silang mga bulaklak guys. Sang! Oh, ito na sila guys. Ayan. Ayan, oh, marami na silang bunga. Ayan. Ayan yung mga bunga nila, oh. Ayan. Paulan na yung cellphone. Ayan, oh, marami na din bunga. Ayan. Hala. Ayan, dami.
kainitan eh. Hala, yung umuulan oh. Ay, naku. Mauhangin. Ay. Ha? Intan? Ah, ano muna kami daw guys? Mamaya muna. Kasi mababasa na yung cellphone ko. Uy, marami yung mga ano ko. Ayan. Pwede lang kunin yung iba. Yung sitaw. Woo! Grabe, ang ganda. Ang gandang tingnan yung mga pinagpaguran. Woo! Ito pa oh. Sige, bye-bye muna guys. Ayan. Ayan. Naulan na yung ilog. Ano? Mga madilim. Ayan. Hala. Action. Ay no. Tingnan natin yung mga ulap. Sama-sama ang panoon. Oh. Mga laak-laong tibasyo. Nini papa sa ata niya. Ata na sumusungad. Shisha. Ano yan? Vegetables. Snake beans. Vegetables. Ano nga dato? Snake beans. English na. Ah, snake bee. Shoot, pika, pika. Oh, what's the one? What's that? Anong tawag doon? Kuha ni Papa mo data. Isang. Masigagati ka na eh. Ay, baka daulag. Awa, nalinis. Ginaikan ni na. Yan, oh, tumatama ang panoon. What's the eggplant? What's the eggplant? Eggplant? Yeah? Tomorrow. Oh. Tomorrow is the eggplant. Tomorrow? Yes, tomorrow. So, isang. Tika na eh.
May buhaya. Ayan na. Wala. Ato ipakita mo ka sa ano dito. Tinita ka na. Tenta gayon ta danit ako. Ah! Yes, pusa! Pusa! Napido mo? Babae, lalaki pa. Yes. Aga na. Nagadubungan na nay. Uray na kang... Nagmamaya. Yan. Tansan. Let's go. Guys, yan oh. Suma, nagwalangan. Yan. Nagdubungan na. One, sige. Ayan yung mga bunga niya. Ayan. Ayan oh, mga. Agim datanaw? Darubungan na. Sige na guys. Punta na kami kasi umaulan na. Tan. Sige. Say hello. Ano si Sitan? Wala. Hala, nagkuhan. Hala, dahil Christmas. Oh, ang ganda. Oh, fresh na fresh guys. Dio. Hala. Di mo nga kuha na madadaal tatak mo. Ba, maisyaw. Hala, dagay aso mabutang da. Putok. Ito, nagnani pa ka pa. Okay. Yeah. Mabutang da, dagay aso. Mga bukiri. Hala, mga mais. Nadiligan na ang mga mais. Alay, di dangag paputok. Awan, basta nung Christmas ang garamit sa bumbang. Aya? Masakit na. Maturog sa gitar ka. Bubungga kayo. May kanto ta da ice cream ni. Da sisi. Sisi itan. Gawid ka ka? Gawid ako na. Last reason. Ayan, halos ka rin. Kat ako nagluto. Baka nariin ang kalmon. Kailangan na biskuti. Pagpapasturam sa amo dato. Ang dati nyo. Kita, wait lang. Huwag na tayo. Kaya ito ah. Siya mo na, nag-skate. Ala, nagpita. Madadaal ta mais. Tita lang. Makatisang. Hala. Di. Umis isbo. Di kayan.